welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo nga Elmer saan napudpud no nagan tintay drama ita ngam sakbay na kablawan tay pa ni Romel Mingua, Arvin Espinosa kan pamilya Malong dita Ubagan Santo Tomas, La Union, kan ni Arned Carrion. Kastimanti ko na ni pagayam Elmer. Dear manang biyanang, adda idi laslastug ko. Tay bagbagak nga inhinyero ak nga uray sanmat. Tati kayat ko, agbilib da sino man kanyak kat ngumato ti panagkita da kanyak. Rugyak man ti agsalaysay. Papanam Elmer, apay nalimpatan timpakadak ini na minsan. Reunion mi ita nga kakadalan. Ina makireunyaw. Ay, itaday jay aya. Apay, di yu ikuyog ti asawa yu kano aya. Di nakikuyog. Awa mo yung bagada. Iso sanay. Ang mga nusikan tulad asawa nga dayay. Mayaw awang kalaan. Hala nga ron. Ay, marabian ka kaday. Mag-overnight kamay ti resort na papanamay. Iso bigat ton nga gawid ha, krimay. Kat, nangalaam nga di ta leather jacket mo. Kan cowboy akal lugong mo. Nakaboots ka pa'y. Kung namatlan mapan ka ag concert, iti kasta alangam. Bagbagay ko kadima lang, bakay? Wan, ngam nagpudot. Agbado ka iti kasta. Makinbado iti dayta aya. Badaw niyang kilpipeng. Binulog kaw. Di ka lagbay nga agbubulod. Sapay no isublim, di mo matlabaan. Nang anglit nga isublim. Magtala ka mamay. Irurumong na launay mga asawa mo. Ibagbagak lang mo ti pagsaya atam. Nagdigos ka? Nalpaso na, hindi pa'y kalman. Ay na, di ka man nagdigos itan. Agdigos ka ata kapudutan ni Papanam. Sumngaw ti ang dud mo ije kapudutan. Ay na, resort di pa panak. Agdigos at tuyay na. Hoho! Hello mga bats! Kumusta kayo? Long time no say. Wow! Nagtaragi mo tayo basta yun ni Elmer kakadwa. Kitaan niyo mo tayo postura na anay. Bago kan Elmer? Ay, samot unay mga bats! Hanggang nagpudot. Apay, di ka mapudutan ita leather jacket mo. Nakaboots ka pa. Ikatagtuhin tong madamdama mga bats. Nyay, rugyan tayong tiyagsat. Ay, wala. Siyak ti gumatang itisat kan pulutan tayaw. Talaga matsmani ka ita na, pare Elmer. Apay, anyang trabaho mi tangay, pare. May saak nga engineer mga bats. Uy, wow! Isupat lang matsmani ka, pare. Medyo lang, may pariluways. Kaya nyay, gumatang tayo na itiisat tayaw. No kasta, agawid ka na iti lugar tayaw, pariluways. Wan pare, pumanaw ako ni tisigo na trabaho. Iso nga kuyog tanton nga gawid, dumalpas to yung reunion tayo, ha? Ay, kasta yan. Ay, kuwan ha. Ay, aray, agpautang ka man. Oray, 2,000 lang tanay. Naibusan ti siya tayaw. Ha? Kunak man na ito ti kwartam. Ay, wa, diyan mo naalatay wallet kon. Tay, kun first ko lati naalat. Anya? Bayadak taw no makawid ta. Promise! Anggal, isubli kon to'y leader Jackie, mau. Kan to'y kalugong mo kem bots, mau. Ano dahil ito nga angot? Nagang dugmat ito'y jacket kaon. Sa mga kami na malaban ti leader? Unay kamit kag, Elmer. Kukam na ita. Di mo nisublay ta amang ano maakaran na kiti ang dudmaw. Ah, agpaisaw. Thank you, Rod. Ah, angkay. Aglegos ka mambat. Unay matikastan. Kasla tayo binulod mo hindi asandok. Gimang set. Gusto ngay basura ka. Anya? Sayang. Bakit nung nagbangsit mo nga ba? Di kansamon kami nagdigligaw, Selmer. Ah. Nya, kalmit. Digdi ko sa mga, ha? Ada ni pare Elmer Mare. Ay, rimwar mat pare. Apay ka day? Kwa? Singirat ko matay inutang na akwarta kiti reunion mi. Kasapulak namin na, taga-playa kiti sa bali at trabaho, kat awan usarag. Anya? Nangusaran na iti kwarta aya pare Luis. Ingkatang na iti arak, iti reunion mi nga kakaadalan iti high school. Nagdisnudo mat kami naging matang iti isyat mi. Saan mi mo ta pinilit, Mare? Anya? Ay, una yan day dya tao. Manot inutang na aya pare.
2,000 maray. Ay, sapay awan kwartak. Tasyakla ko man timang bayad. Nalaka tagsubli ato lang arutan yung madamdama maray. Sige pare, pasensyakan. Imbagam ko mga awang kwartak, Si kanti mangibaga, urayam nga agsubli dito'y balay. Di ka lang amin agbayin. Siguro, nagpalapalastog ka manan idi reunion nyo. Imbagbagam man siguro ni Ijay nga engineer ka. Bay-bay anak ka rin. May mayatang tikasta, ang agbisbis yaw. Ay, di ka la agbayin, di kas tangar aramidam. Ibagbagam nga engineer ka, nga oray saan mat. Makamuda, ano mamati daw, ano saan? Apay problema aday ta. Mangibabain ka. Uray ko man, agpaiso na kita ibagbagam. Kasano ajak ibagaday ta, ka naglalastog na gijibat saw. Kapot ta profesional dan. Kung nang malasino da ngagsasaw. Iso ajak mo nagpatiwan Ay, ingka kabayadan dyo utang mo. Di ka la agbain. Pagbayag ko ngay. Hawa na. Bayadak to, ano malak ti sweldo ka nagkarpintero ka na naadureng? Danag man. Uy, ada ka mat engineer. Ay, ading ila. Tao maya mamangan dito pa ka na. Mabisina nyo. Katwan anyat order mo engineer. Ay, tay sigod, ading. Okay. Sige, mabiitlaan nga ron, tayalaan ka, engineer. Drinks nga anyat inuman. Ay, kwa. Agdanumak pa ita. Patuloy ka, ading. Nimsak ba pumanawag? Alam na tayo. Regalo ka nga. Ha? Ala, anya maninday ito ngay, engineer. Lukatam Wow! Bang-banglo. Imported sapay da ito Ay, wag! Ginatang ko iji a brown. Idi na pa na nagtor. Kasta ka di? Wow! Thank you, ha? Awan ang yaman na deng. Sige, inakaon. Ay, pakilistang pa'y maladikin ng kanya. Awan mo ngamin baryak. Sige, inayon ko latan itilista am engineer. Dalaga raw. Agyaman na ka. Ay, agsublak to manay. Umay kanto man ang kitahanan niya. Sika talaga. Rugyan nakmanan ako na. Apay ngay. Awan matanday, Chay. Ay, Elmar! Elmar lakay! Apay! Umay ka man, bit! Apay, aya! Nakitam jibang banglok na intad ni Auntie Julia. Awan matan. Diyan mo nakikita ka day tabang banglaw. Nalipatam siguro itinangikam. Unusan, baka yung padawa mo. Impadawat nga. Intad na nga rog kanya, ipadawat ko pa'y laang. Ay, sapay imported day jabang banglong. Tsak pa'y na us-usan nga maawan matan. Biro ka ma. Nalipatan na siguro tinangikabilang. Tulungan lakman nga ro damang birok tapno mabiit. Uragan ano ka. Di mo mabirukan day yayain. Tama nga nun, nalipatan mo yung tab mo gaya. Jack nga rod intad. Apay aya nga ipapilit mo. Dito'y lang matinang ikabilak iti dayjay. Di biro ka. Tanay, handa pa'y aramida. Ala, asino man ang nataka-chat-chat mo, Ella? Kasla makilkilig ka Umanisang ka pa nga chat-chat. Ni engineer friend. Ay, asino nga engineer? Di ka na yun amangan dito'y pakanan? One friend. Di, saan agwapo? Nauyaw ka matlaunay, Sebyo. Uray saan agwapo ta engineer mat. Gwapo ya bulsana. Baro pa'y ayaday jay. Kan taga ano Wen, barupay, takas namat timbagana. Kan taga-bangir nga ili. Kat, inaklon mo Saan pa'y tagpakiputak mat basit Tapno di na ibaga nga easy to get at, Sebyo. Nay, adama baro abag ni Remy dito'y kabinet. Ay na nagpintas niya. Nanginan sa daytaw Nangalaan na ngay nga na. Imposible ginatang na. Kawa magkwarta na. Wanaw. Intad man na niyan tinabalik bayan. Ay, alag man. Ikabil ko iti ko bahag.
Tarumwarak no madamdama. Sakbay nga ikawan na kila. Awatan ba itaw, inay? Ha? Anya mananday ta engineer? Lukatam Ha? Ha? Wow! Nagpintasan abag daytoy. Irigalo man ang kanya, engineer. Wen bareng matinagan tiri nam kanya kadang. Ke aklunin na matay. I love yaw. Ay, malahunan. Nariknak mo at ikinasinsir mo kanya. Iso sige, aklunan ka. Ay, wow! Mayata. Ay, itangay ta, agayan ayatan. Apay, pabayadam, dagiti nagatidog alistak dito'y pakanam. Saanan Sana bale. Takanayon nakmet arigaluan. Iso abaybay amon dagiti utang mo, engineer. Ay ste, Elmer mahal. Ay, Imposible da ito yun na mapaspasamak. Makadlawa ko, Elmer. Kanayon matla mapukpukawan dagiti gamit ko. Idida mo, dagitay shampoo kan sabon tinapukaw. Sa idikwan, tay kabarbaro asandal ko. Idikwan, jabang banglok nga intod ni ante kabalikbayan. Sa ita, tay kabarbaro manan abag. Sapay, saan ko abag day chay? Aking bagay nga rot iti sapsapulam. Katno ilakok day chay abag, impautang tigayim ko. Ilakok iti nangingin na basit, tapno da kumamat ganan siyak, ngamawan matan. Agpudno ka man, Elmar? Indalam ti baga niya. Pangusara ngay, kapang babae mo iti abag. Kumano pang lalaki ta, pagatapan na. Datala ang tagkabalay, Elmar. Asino kumangay ti sabali ang mga ala? Ang mga nun nalipatan man, tinangi kabilang. Sa pulam analaing hindi kag pastag pabasol, Mike. kaano ngay nga ikasarnak, Elmer. Kun ipasarnak man, iti balay yung. Kayat ko amam-am mo dagiti kakapsat ken dadaktil mo. Ay, saan? Sampay lang ay tataka babaeng. Sampay analpas di balay, Mike. Madama pa'y lang nga matartarima. Siguro, dakil ti balayuan niya, ta engineer ka. Sika siguro tinang plano iti balayo. Napintas lakit din umalpa. Wala! Ay, dakil nga ron tagastos ka. Milyonan. Dakil nga rod at talaga abalay no kasta. Mabalin amaamuan, numano ti sweldom kas engineer. Kanayon sang adda project mo. Takanayon kamat ang nakaigam iti envelope. Basta kita ta, nakaigbil ka iti envelope. Dakil siguro ti sweldom. Saan man na dahi ta sweldo ti pagsaritahan ta? Tiki di maipapangkada ta. Di pa nanggi kasar mo kanya. Sana, ti pa nag-date ta Nabayagan nga wawisan ka nag-date. Agkuyog ta kumamit iti pribado a lugar. At namaramid ta ti kay kayat ta. Hindi na mula pa ganay. Kaslasan tamit nga gayan. Ayat! Pasensya kan, Elmer, Ngam salsalwadak namin ti kinababait. Saan ko abas ta irukma, no sa anak pa'y ana ikasar. Ti kayat ko, nasinawak ama idatag iti altar. Ha? Lukas ta, nasinaw ka pa'y? Una, tasalsalwadak ti dayaw ko, Elmer. Ay, kumusta ngay ma? Ti the boyfriend ng engineer? Kastoy, naragsa. Kaano nga ti kasar? Lupasan na kanupay dagiti nakapila a project na, Sebyo. Inyam amuna ka ni ti pamilya na? Saan pa'y? Lupasan na pa'y kano apatarimaan ti balayda. Mabain siguro, Ay na, sabi lang ko mga rod, tagpay so dagitang ibagbagan na. Pagduado am samot jay nobyok, Sebyo. Yes, jakilipak. Ngam sa bali tirik na kankwa na. Kaslaglas-lastog. Kasla sana mapagtal kan ti panagrup-rupa, kan tigtignay na. At ang sa lalastog ginubyom. Ay pasensya kan. Agayem ta, iso nga isakit ka. Kaslag kapsatan. Iso nga ibaga at ipudno amarikrik na. Ti makunakit kastoy. Paliiwom anaimbag ti family background jay nobyom. Di ka basta agtaltalagan kwa na Narigat ti mailawan, my friend. Ilang.
Mabalintag daw iti pabaor. Ha? Anya dayta? Mabalinti umutang iti kwarta. Bayadak into no maya bulan. Into maalak ti sweldaw. Ha? Nabiting nga rok ti kwarta. Inggatang ko iti materialis di balay kaw. Nagdakil to na balay. Mano ayati buludom no kas pangarigan, Elmer. 50,000 ko ma. Ha? Nagdakulan. Dakil sa mo ti masapsapulam iti pakanam. Sana ya? Nagdakil di pakanam. Dapa isturmaw. Ay, adamat kit di ornong ko bayadamat lang Tadda pang usarak iti day di ang kwarta. Adayor urnongak agatangan, Elmer. Why? Bayadak intong katapusan. Promise. Sige nga ron. Ay ayatan ka. Iso adi ka mabalin apaayan, Elmer. Anyamot na diyang asawam, Remy. Inumlimbang anak mo tayo. Di nang samot malagi pantay utang na kanyak. Ay, siya kung tiyagkid daw iti pasensya pare. Mangibabain nga rin dahil lalaki. Remy, ingkakitaan di asawam. Madamamanan ti panagsugal na. Apay, nangalana ti kwarta na. Nagadaw ti kwarta na ngay sugsugal na. Ah, ni Jack mo, uncle. Nakakitaan nyo kan kwa na tata. Tayo nakman danunan. Nabayagan di utang na kanyak. Anya, kit no oray sak adun tinautang na kanyak. Ang jak namnamaan ngagbayad ta mapaayak lang. Ayan na ka di tata. E jay sigaw na pagsusugalan na. Among magyay ayuyang na. Ijay ti papanambaraw. Sika ka di ti asawa ni Elmer, manang. Ha? Uwan? Apay ka di? Pakawanin na kumal. Namuak ngamin nga dagayam asawa ni Elmer. Iso nga imaya. Tapno umayak agkid daw iti pamakawan mo. Ha? Apay? Inaram na kami ni Elmer. Taimbaga na nga wan asawa na. Iso nga inaklon ko. Ngam di ka madanagan, tawan na pasama kiti nagbautan mi. Anya? Kaniso nga imayak, tao may kukumasingiran tinutang ni Elmer kanyak, manang. Kiawanan ba'y na alalaki? Aguray ka. Nanggatangam di tabag mo. Kwa, inregalo ni Elmer kanyak, manang. Anya? Pati ka di dayta sandal mo? Inted na dayta? Wan, manang. Uy, no. Talaga pagpungpung tutunak day jaya lalaki. Ay, apay nga da ka dito nga ila. Uy, bag! Ay, anay ko, anay. Hindi ka tuba. Nasatagdakan, Elman. Daytoy man! Ayan, anay ko, ay. Daytoy pay! Ayan, anay, gusto na. Pag sinublatan daw mo itong panay. Kunang na engineer ka! Kam saan matgayam? Ay. Ulbog! Kunam anapukaw dagiti sapsapulak agamit ko. Ngam si kamat gayam tinang takaw. Kat inregalong dita baba. Yan, anay, pakawanan na bakit? Suray. Ay, Ala, sumurot kan dita babaim. Ta saan kan apagan ano, Elmer? Ha? Agsinatan! Jakon pagan ano da ita lalaki, manang. Kukamlatan. Tila utang na ti ka sa pulak. Ha? No di ka agbayad. Idarom ka, Elmer! anya, ay. Pinagsinsin nublatan dak at tinungtong padaela kan ti asawa. Kat uray lalim mablabasit ti rupak gapuy ti katutong pada. Intayak latan ti rupak tabareng mapakawanda. Ngam kaskas di matagimura ti asawa kanyak kat sininaanak matan ni Ella. Nagpakpakawanak iti asawak, tadyak kayat asinaanak. Nabayag ngay nay ayok kat kaasinan napakawanak matlaan. Manipod idin, nagsingsing putakon, kat naamiris ko amin abigdut ko, iso nagbalbaliwakon. Alakastan, di pagayam mo, Elmer. Alagagayam, di tanti nagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Elmer, dito'y drama tayo. Manang! Biana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Hello manan gagayam na imbag nga oras kanal daw yung amin, ngawan labas.
Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabs at Lita sa napod na nagandakin kapadasan, iti may patanga-tanga drama ita. Ngayong sakbay na makablawa mampay, da Kimberly Diana Rose, dita Hong Kong from Santa Marcela, Sipa, Apayao. Ni Ana Patricia F. Villanueva, dita Victoria Tarlac, kani Kabs at Justic Turingan. Kastimanti ko na ni Kabs at Lita. Dear manang biyanang, aklo na kakonsintidorak nga ina, taure amo kamadita raramidan da anak ko, kanunungak lata, banag apang sesermonan kanyak ti asawa. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Nay, apay dagita, akin gargarad ka dagita imot mo nga imay dito balay da bed. Dito akon nga agnaid na lang. Apayan, Agsina kamin ka ni Clara. Diyak kaya ti ugali da dya babae. Nakangiw-ngiwat launay. Nagado, areklamo na. para manam nga minauray maminsan laang. Nariga at imadan iti asawang armalay tingiwa na. Ay nananang, saanan ngagbalik ti kasdya klase ti tao. Basta siya, sigurado akon. Sinaakon na dya Clara. Saan lang mat nga iso ti babae di ti lubong? Nagado dita. Sa bagay, mala, agbirok ka lang iti sa balay. Pagadalam day ta, inton sumaranaw, piliyam to na naimbag tay babaya kap-kap na kam. Saan nga minakom-komporme ararmam dita? Apay magtakas di ti ibagbagap iti anak ta, Lita bakay. Apay, adaman na naisawang ko, di mo nagustuhan, sika, lakay Gabriel. No bagbagaam ti anak ta, di kagbalin a one-sided. Amway mo na ti pudno arasaw ti saan da pagkinkin na awatan. Saan ka ta ni Clara adagos ti pabasulam. Amom ba ti family background day ja Clara? Broken family da. Iso sigura kas jet ugali na. Adda bisyo ti anak ta bakay. Amangan mo iso ti may sa arasaw ti saan da pagkinkin na awatan. Mala, baybayamon lakay. May mayak malang no agsinadan. Okay, kasano nga rodan ti apo ko ta. Jay anak dati agbalin na nakakaasay no kasta ti mapasama. Mabalin ka di nga ibatik pala ti apo ko yu kada kayo nanang. Da kayo kumapila ti mga awirkan ko na. Awan ngamin ti amok apangital kaken ko na. No di da kayo laang. Papa na maya. Aga brudak nanang. Kit no mabalin, ibatik pala kada kayo ti apo ko yu. Ala. Aga brudak, tapno maitid ko ti kasapulan ti apo ko yu. Amuyo mo ti ugali ni David nga anak yu nanang. Na, tairaman mo pala ang madya anak ko. Sadot ken nabisyo nga min launay ti anak yu nanang. Isu ti may sa ama kagapuno apay ang nagsina kami. No sininaan na ka dya anak ko, ag-move on kan. Nanang, Talaga siguro asana da kayo tagkagasan. tila nga min anak ko ti pakaasyak. Ngam anya ngay, awaten mi at tigasat mi. Di kay madanagan, tano makaabrudak, mangipaw itak to itigastusin nyo nanang. Rumbang lang. Saan mo tamabalin na siyak taggastos para iti anak yaw? Bisi ka launay mo't Clara. Nagadungarod ti papeles nga ilaklakad ko na naosang. Papeles para iti anya. Para iti panagabrod ko nana. Lukas ta, agabrod kan. Wen ko mangarod nana. Ano sakti mayadayo iti anak ko. Tapara matlaang iti masakbayan na ti kasting aramidak. Asino nga rod nga iti mga awir iti anak yu ken David. Ibatik kadalolo ken lola na. Saan nga min amabalin nga ibatik ken David? Tasipod pa idi, talaga nga awan ti bibiyang na iti anak ni. Ay anyan, ala sapay la ko mga road ta makatumpong ka iti nasaya at nga amo, balasang ka. If tomorrow never comes. Nabartak ka man na nag-awid siya ka naman. Anya kayo matuntatang. Kasangsangpit ko pa lang. Ngamungat at dagos ni pasungad yung kanyak. Ano mo tikas tangaw ka na yung. Laklakayan kayo ngam di kayo palag balbalaw. Kasta ka na yung ti aramid yaw. Sika, tirumbang agbalbalaw lukaw.
Panagkunam ka na'y kat mayat ti kastangar aramidam. Di mo panunutan ti masakbayan ti anak mo. Oraya, ta agabrod ni Clara rarang. Agabrod kahit agsarot-sarot ka matay. Di kan makitinulaw para ti anak yaw. Dakil daw ti masweldo ni Clara abroad. Oraya, sana ka mangirwar iti kwarta. Kabalan na suportaran ti anak may. Ay na, talaga di kag pampanunot ada bay. Kastamlat akanayo lang. Awan na pintas at turong ti biyagmaw no kasta. Nagkapon na iti akwarta ba kahit Impawit ni Clara. anya? Ay na, nakakasimot piman ni Clara. Rumbang lamang ipaw iti ti kwarta. Tada tati mga sasikaso iti anak na. Rumbang laeng nga si Kaswanta taapo ko takit nga raw ni Travis. Magbagaman nga ni David. Barang yung sikat idenggan na. Tanusyak, di nakdengdenggan. Pilosopon na. Ibaga, tapno agbirok ti pagtrabahuan na. Di mo ngamin konsinsyen ati madingar aramidin na. Kat kanayon kumuta bagbagaan. Sana ka po taada iji abron ni Clara kat isumot amin ang tiagastaws. Ni David nga anak ta ti lalaki bakit. Iso ko ba tinumiro unaw amang suporta iti anak na. Ay na, no asino tagsusweldo ison timang suporta. Adula amin mangay bagbagamag. Pangasiman David anak ka. Agnakam ka saan kan nga ubay. Apay man ang nakasta ti tono ti boses yo tatang. At naman ang basol ko adyak amaw. Talaga ka ding awan bibiyang mau iti anak yaw ka ni Clara. Di mo pa'y kumustain. Kasla anak laeng ti karuba ti pangibilbilangam kan kwa na. Bisyak na rod pa'y. Bisik ka nga. Agbisbisyaw. Ay na, agdakam ka kumamot din Uray para iti ubing laeng. Pag tinulungan niya ni Clara ti para iti anak yaw. Di mo'y panamnama amin kan kwa na. Dakil mo ti ipaw-pawit na tatang. Apay pala nga agpanlugak ngay. Na! Kanwan gayam. At dan nobyak kat agdin na kami. Yawid ko niti balay. Anya! At nakanumanan sa balay ang nobya jay anak maulita. Well, namukdaytan. Kat apay di mo lapdan ang mangilimin man ang iti sa balay ang babae. Ay kabaya amano kasta ti kaya nangaramidan. Kasapulan na mati ka andingay Nga oray awan trabaho na. Ka makasapul to Kanan niya tamaw. Amang ano da trabaho di baro anubyan na. Kanayon mo latan na konsensyen ti kasta nga aramid ti anak ta. Amang ano pa kay sagmakan na dahi ta apanang konsentim kenkwana. Ay tangiwa mo man. Nakaturog pa ilang ti apu ko ta. Pumanaw ka man pa ilang dito. Nagariwawa ka lakayan. Ika jay. Hello? Hello, Nanang. Kumusta ni Travis din, Nasaya at matapo ko. Awan pagdanagam kang kwa na, Clara. Nanang, madamag ko man lang. Pudno ka din nga da inyawid ni David a babae di na balayo. Awan po no, anya ko maita. Nabayag mo ta na nagsina kayo ita anak ko, sanaya. Kaya't ko laapon ka no agpaiso tinaidanon kanya, Nanang. Wan, pudno. Kanwan gayam, Clara. Nabayagan na nagsina kayo kan ni David. Ngam apay ananang pay lati awag mo kanyak. Ha? May rita ak ngamin, Clara. Pasensya kayo, Nanang. Kasta nga minan tinakairwamak nga awag ka na kayo. Alang araw, ngam di kan mang namnamak ni David tanay. Adan sa baling asawa na. Mabalin mo mat ka ti makiasawa iti sa balin o kaya mo. Basta di mo liplipatan ti responsibilidad mo iti anak mo Wala nang. Kasta kumama nga rod at ibagayo iti anak yo. Di namot kumaliplipatan ti responsibilidad na iti anak ni. Ay na, no anyaman ti pagkurkurangan ta anak mi itapu ko may. Da ka may timang pumpuno. Iso di ka nagreklamo, Clara. David,
Ibaga mamakin ni bakit mo tagluto ka nagdalos dito'y balay? Senyorita mo dito'y. Anusan nyo pa lang ti mga ramid karagitan nanang. Tamo yung nga da trabaho ni Janice. Saan mata diretso ti trabaho na? Adama aldawa ba kantina? Di pa yagin na umay. David! Aging pakikan, tapumanaw tan dito'y. Ha? Ni, apa yun, Janice, honey? Nagalas ti pa nagngiwat tayo nam. Pumanaw tan dito'y. Tamangan no makadurabak. Ha? Nay, unay matikas ta pa nagsasaumaw. Nagalas magayam ti ugalim. Sika tinalas ti ugali na. Agpakalaing ka, bakbakitan. Amo nga da trabaho, pagtrabaho na. Nalipatam sa mo to na siyak timang pakpakan dito anak mo. Ha? Alan David, yung paki mo nagitigargarta tapong manaw tan dito'y. Ha? Swapang maggayam day dya babae. Imbes nga may najay anak ta ti bagbagaam tap nagtrabaho. Di lang mabae. Jay babae tagtrabaho. Ngam isaw adalang dito balay anak kauldag. Pasaray agbartek pay. Kinaya namoy. Okay. Pag nainanda nga rudan. Kagawid da siguro na yung balay da Janice aswapang. Nana Osang, kumusta? Ha, Clara, adakan balasan ko. Una na. Ala, umunog ka balasan ko. Agyamanak nana. Pasensya kayon dito'y balay yumanan tinagdiretswak. Amo yumat, awan da dumaapapanak. Nasingpet kayo kanyak. Iso nga imbilang kayon akapamilya. Nga uray saan tayo nga agkabkabagyan. Demot ka na yun ko idi nga ibaga nga open to'y balay para ken kabalasan ko. Agyamanak manan nana. Awan anyaman na. Agad, manungaal daw ti bakasyon mo. Saan ako nga agsubli iti abroad nana? Upat atawan kumuten ang nagtrabaho iti abroad. Upat atawan ajak nakadwa ti anak ko. No kasta, ala umon ti anak mo. Wala na, adamot basit urnong ko. Umdas mat siguro day jay apang rugyan mi iti anak ko. Anya, alam ni Travis nga po ko, kunam Clara. Wala nang, di kay madanagan. Tadyak iya dayo ti apo ko yu kada kayo. Ay sana mabalin Clara. Kalpasan ti adu arigat mi kang kuana. Basta alam latan nga wanan yaman na. Apay, kastalat kalakana ya. Ngam, Pangasim Clara, pumanaw ka pailaan. Jack kayat nga agapata. Isa pumanaw ka. Pimodot ti olok iti dayta nga imbagam. Agbagtit sanda Jack Clara. Agasam, alaan na kanukay din tapo ko ta. Karbangan na day ta anak nakit nga raon. Ibati-bati na ti anak na, kalpasan na, basta alaan na latan no kay kaya na. Ay isa na mabalinti kasta kanyak Gabriel. Kapilitan adata ti pangibatyan na napaliwawang mo't nga raw jay anak ta. Ay ora niya tararamidan na, Jack itagtapo ko ta. Nagyalay nga ngay. saan akayat nga itutiinan ni David ni anak ko na naosang? Anya, apay ngay. Katsika mo tina ni Travis. Awan ka no ti karbangak. Taadon ti rigat day ti anak ko. Mano atawan ka no nga inay aywanan da ti anak ko. Ay sus, madi ati kasta nga ibagbaga na. Konsintidor lang arudan iti araramidan di anak na. Kasta pa iti bag-anakan ka. Awan karbangan na iti anak mo. Sika ti dakkel ti karbangan na iti anak mo. Anya ti aramidak nana. Kasaritam to pa'y maminsan ida. Kan uray ni David nga ex mo. Kasaritam, bareng matulungan na ka iti daita, balasang ko. Pasensya ka niti panagsasaw ni Bakawit Clara, malasang ka. May kawala siguro na dyan, alaamon ti apo ko may. Saan ko ayadayo ni Travis kada kayo, tatang? Kanayunak to nga ipasyar dito ni Travis. Hala, di ka madanagan. Tulungan ka. Siyak ti makaamaw ko ni Bakawit. Ipasigurado ken ka ama alam mo't laang ti apo ko may. Agyaman na, tatang.
Talaga di kag pampanunot, Gabriel. Awanan, inalan ni Clara tapo ko ta. Kasanong arudaytan nga ay. Nalipatam samot tayo. Ani Clara tinangipas ngay iti apo ko tabakag. Ayaw uray pay. Di nakabailan timang padakkel ka ni Travis. Kabalan na. Isong araw na nagabrown tap no makaornaw. Isubli na ni Travis ti Tibalay. Idarum ko na dya babay. No agdarum ka, awan laban mau. Sigurado ang maabak kamot lang. Kung may siya, ang mga numairaman pa ni David nga anak ta. Kasano ko mama may raman mo? Ay awanan mamuandan ti kinaresponsable ti anak ta. Ang mga ket di pa, no iso ti kaswan ni Clara. Sa bagay, mayat mutkit day, no mapasamak day ta. Tapno ag nakamutan day ta adabay. Ha? Kamaudyanan na. Makaduak mo't langin ti anak ko na naosang. Wan nga raw. Dilagbain mo't na di alita. Di na amo ti pagluglugaran na. Ay wan, sa dino ti ayan ni David itangay. Adan sa kano ijay lugar ti asawa na nana. Uray ano mangmangtad iti suporta ti anak na. Saan nana? Okay lang ang kanyak. Isupay apagsakitan ti ulok no agdawatak iti sustento ken kuana. Ta sigurado manan anagsasakit abalikas ti mangagko ken kuana. Sapay kas di ni nanang na konsintidor. Sa bagay mo't kit di alang nga road, agpatibker ka palasang ko. Patsyak akabaalam dayta. Di mo baybay antibagin. Tapno napigsa kalatang agtrabaho. Clara, balasang ko. Agpa-deliver kan tuman iti tinapay ija istor ko. Ta naibusan tilako. Ay sige nana, ta ibagak to kadagiti para deliver. Makumikum dapay ngamin dito'y bakery. Ay na. Dimbakalan to'y bakery balasang ko. Limawan. At dapayan pagmeryendaan dito'y unag. Tapno nawaya dagiti customer nga agtugaw no agmeryendada. Kompleto pa yan ti drinks ala akom dito'y. Nana, tapno mapnek dagiti customer. Ay na, talagang asensado kan, Clara. Maragsakan nakparakan ka balasang ko. Agyaman nak na naosang. Kailiw kun ti apo ko talakay. Mabalin mo ba, di ba panijibalay da? Yung kasarungkaran Nakababain mo't nga rin ti mapan ijay. Pagbainam ko bakit nasaya at matlat ta titrato ni Clara kadata nga oray kas jay ti impakpakita mi diken kuana. Ay, jak ni namnama apumintas ti biyag na. Pinadakkel na jay balayda. At dapay lugan nan. Kan agduduma ti negosyo na. Nagagit nga may ni Clara bakit. Buo nga amin ti kinagagit na dagijay. Win nga roda Naimbag pa ikat ni Clara. Napintasan ti biyag na. Nanang, mabalin ti umay. Nay, si kamagayam na itadabid. Nagdakkel mo tabagmaw. Agbakasyon ka? Ay, ada kambat nga bay. Tatang, tag na unak manan dito balay. Anya, Apay, nagapa kayo jay swapang asawam? pinagtalaw na kiti balay da narang. Sininaan na kom. Anya? Ha! Gusto may. Tadyak mo la kayat day jeng agbalin a manugang. Anya nga raw ti plano mitibiyag mo itada bay. Jak payam mo tatang. Di mo sarungkaran da Clara kan ti anak mo. Mapan kami iti ayanda inton madamdama. Sige lang tatang. Mabainak nagpakita kan Clara. Amok kadakkel tinagkuranga kadakwada iti anak mi. Ay wala. Naimbag tamom na ita. Ni Clara titimakder nga ina ken ama ti anak yaw. Wan nga rin tatang. Isa mababainak kan kuana. Urayin niyo biitin di apo ko yun, nana. Tata, tapaawi din manipod ijay pagadalan da.
Wen, saan kami mat ngagdardaras balasang kao? Oh, at iti meriendayo, nana. Tata, agmerienda kayo. Pangururayan nyo kini Travis. Ay, pasensya kan nadisturbo na kan, Clara. Ayos na ang tata. Uray ta dagiti trabahador ko ang mga sikaso kadagiti customer dita bakery. O ala, mangan kayon, tanapudot pa iti taraon. Clara, agyaman na kiti kinaimbag mo kada kami. Oray kas jeti inaramid ko idikan ka nasaya at lata titratong kanyak. Diyak kaya ti adda kagura na, nana. Iso asaan kayo akagura? Ay na, agyaman akbalasang ko. Nakasingsingput ka talaga. Kumusta ka nun, Clara? Kumusta kayo iti anak ta? Okay kami iti anak ta, David. Amok, adakal tinagkuranga kada kayo iti anak ta. Sapay ko mata, di mo yimot ni Travis kanyak. David, Pagbababawyak ni madingi nararamid ko iti kalabas. Pakawanan na ko ma. Kat no may kanak iti may sapay agon daway amang sulit iti ado anak kurangak. Pagyamanak launay. Urnusan ta ko man ti amin kadata. no may papankan Travis, saan ko nga iimot ti anak na kan ka? Namjakon kayo ti makisinoblan kan ka, David. Iso sorry. Clara. Nana, agsakit man ang tiyan ko. Maulawak manan. Nasakit pa iti bukot kan sikat ko. Ay na, una yun aya. Rinabi mo't lakastakan David. Puyatan nak mo launa yun anak ka. Sa akong kabalan ti sakit na nanay ko. Ay, sige tayo bak ni tatang mo. Itaray da kalangan ni hospital. Masapol ka no ang maopera ti anak ta. Nagadaw ti timpuar sakit na. Ay, wag nga rod. Sapay nagsasarunon ti puyat ko. Ano sa mo na? Jakmat nga rod mabalintag puyat ko na ti doktor. Bawal kanyak ti puyat. Una yan. No saan da kumanagsiнаkin ni Clara. Ni Clara kumaita ti mga sasikaso kang kwana. Sininaan ng tumag kami niti. Basol mo ta konsentidor kamot nga main. Pinanuy-nuyam ti anak ta iti madi nga aramid na. Di mo to pa'y kayat ni Clara iti amanugang. Nalala, may bayamon day ta. Diyak kayata nalagipon. Kababay na denggan. Namin ado nagsubli-subli ti anak ko iti ospital tagkakanat matan ti timpuar asakit na. Awan mat sa bali ang mga sikasukan kuana no sana da kami adadakkel na. Pasaray umutang akpayan kanig Clara nga ex ti anak ko no kasjay ang magipit kami. Tapno dala paggatang ko iti agas ti anak ko. Alakastan, tigayim mo, Lita. Alaga gayam ditan tinagpatinggan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Ipapay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, si Titong Galmaysa. Hello gagayam! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat sa alisan na pud na nagan, ti may patanga-tanga drama ita. Ngam shoutout mampay kani Dominic Musuela dita Malaysia, Jomina Aison from Tumana, kani Vin Balestra. Kastiman ti kuna ni Kabsat Sali. Dear manang biyanang, ada kabsat ming ampun kada kami ngagkakabsat, jay ampun tinapintas ti biyag na. Isu nga amin nakasapulan mi, isu ti asit gan mi. Kat gaputan na singpet, gun-gun dawayan mi mataytan. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Pare Nestor, nasiputam no rimwar ni Manang Mele. Saan? Ada kami ni narabit ko iti likod ti balay itay. Apay aya marisalay. Awan nga rod manan ti amin ije balay. Kahit anya kumaita. No agrosere, matek. Adamat bagay may ijayan. Kastamat nga kanayon kat.
Naimbag no saan nga reklamo ni Leia nga anak na. Anya ko matibibiyang da dya nga Leia. Haan mat nga kas dya tibiyag datad no hangaga po kadana na ang kantatang me. Pinagadal da pakit din ni Lea. Iso nga rumbang lang nga agsubad datad ta. Nang runak at nagrigat tibiyag. Naitangarod kay. Nagrigat ti panagbiag. Inununam tumot nga min iday tinakiasawa. Naimbag ni Melia. Tauray kaskasanaw. Nakalpas iti panagadal na. Wana taga po data kadana na ang kantatang me. Nagagat nga men ni Manang Melay. Ta nagtrabaho iday bayat ti panagadal na. Kontrabida kamat nga. Imbis nga siyak ti kakampim ta kumarinak. Ngamhaan mat. Dahil samat nga mele tayan ti simpatyam. Lay, bagbagak lang mo tagpaisaw marisalay. Adak manan manang mele. Nay, si kamagayam sale. Umunag ka Agyamanak manang. Aywan, nag-ala ako na iti ikubag. Tanaimbag lang nga pang ikabilak iti groceries. Tanay, awan man ang tamin medyo balay. Nakita ngamin nga nag-grocery kakat. Ha? Nala, mapanak ko ni dya kusinan niya. Takita akno niya dagiti awan iti balay ta iso ti alak. Ha? Ni, apay nga haka nga hangay. Di mo samat kayat nga mapanak iti kusina. Ay, nisan mo't. Alaing kalatan ijay kusina. At daamin ijay tay pinalingkik iti kalman. Ne, hangka ko mga reklamo atan Laglagi pa manang mele. Amin nga datadta kanyam, gapu kada na ng kantatang ko nga ng padakal kanyam. Nuhan nga gapu kanya da, han nga kasto de kinapintas ti biyag mo tadta. Alawanan ading ko. Mapan kan ijay kusina. Wan, jak malipatan day tasali. Nasaya at mat nga ruda. Nuhan mo gayam nga nalipatan. Tano nalipatan makat ipalpalagip ko labta. Nanang, awan matan dagiti grocery ngayon simpak ni Jay Cabinet. Ultimo kape kan asukar awan matan. May samot adilata kan noodles di nabatin. Kwa nga minan ako. Imay ni antim asali dito'y itay bigat. Awan ka nung amin ti masapsapol da ijay balay da. Kat, dito'y balay tinaggroceryan na nanang. Unay matan, awan pa imbati na. Kanayon matlakas tan tararamidan na. Ay, abuswan da tayo na. Ala, baybay amo na nako. Kat, kumusta tilakad mo? Ay, wan gayam, adantay visak nanang. Inton umay alawas, agpasyudada kon. Urayak ti flight ko. Matuloy nga ruden ti panag-abroad mo, anak ko. Wan ananang, nagbayag kumat nga inururay da ito'y kat. Ay, madanagan nak. Nang runakad da kayo laang ti mabati dito Naimbag kumaano tsaka mo ti ugali dagiti kakabsat mo. Amang ano nakarkaro nga abuswan da kayo. Awan pagdanaga manak ko. Kabaulak ti bagi. Awan pa nagtalag ko kadagiti kakabsat yun, nanang. Ne, nag-abroad matgayam ni Leia nga anak mo manang mele. Wan ading ko. Nabayag nga inururay na ti panag-flight na. No jak pa'y nakita dagiti impos na. Hangko pa'y amo nga nag-abroad gayaman. Umadungarod man ng ti kwarta mamanang. Aywan, sponsoram tuman nga rod jay cake ti apukok niya. Ag-birthday ngamin inton maminsan nga bigat. Ha? Kan may sakanto akadagi jemang yawat iti blue bill niya. Amok nga doon ti kwartam. Karkarutad tatanapanan ija abroad ni Leia. Ay, sige Taibag aktukin ni Leia nga anak ko. Sapay kapampanaw na. Saan pa yan nagsweldo? Imposible matano awan imbati na nga kwartam. Ada! Panawan na ka nga ron nga awanan. Adamot ngam adda ngamin pakausaran day jay. Ne, may muta na kami sa matan. Ay naman ang mele, nuhan nga gapo kada na ng kantatang me. Han nga pumentas ti biyag mo. Ala. Wunan ading ko. Siya akong ti makaamu iti cake ti apukom. Kanjay blue bill na. Nanang, di mo't pinatawidan da kayo day di lolo kon lola iti sanikwa?
Ay, ngam, gapo iti kinasugador dya, ma'am. Ay, awanan. Nailakon di daduma. Dahito lang nagsaadan ti balay tayon tinabat-batay. Tay dagangay ang nagsaadan ti balay daan ti Meli. Impatawid na matlaang kadikadakwada day chay. Di mat ampon ni Auntie Meli. Api nga inikanda pa'y laang ngay. Kat pinagadal-dalang arudon. Ne, ay, niya. Adda isingasing ko nanang. Nungay ilako tayo day ti basit ang nagsaadan ti balay tayo. Ta ijay tayon balay da nga agnaad. Ay, Wey, mayap na tanga suggestion mo. Maadaan tayo pa iti kwarta nanang. Isudakit din ti agnumar iti day di adaga. Kat ampun laang mat. Adda nga taya kasuratan ako kwada day chay. Ne, awan matiam mo. Nasaya at nooan nanang. Tapno maaramid tayo ti kayat tayo. Nay, apayon ngay ading ko. Anya pa'y ngay ti pagnaadan nyo no inla ko yumutin tinagsaadan ti balayaw. Kat ito'y balayo amanang. Di ba dagaday di tatangkan na ng datoy? Impatawid na daytoy kanyak. Apay, adaya pa manaknak mo. Ada kasuratan nga mangibagbaga nga bagim datoy. Naglawat iti tinawid yu ada kasali. Daytoy laang nagsaadan ti balay ti inted da kanyak. Ita, almanen nyo pa'y. Ay naman ang mele. Urayan niya pa iti bagbagam, mayat ka man wanuhaan. Ito kami nga agiyan. Tanaila kon jay balay kandagame. Anya, Ay, sana rumbang ti kayat dama pasamak nanang. Inranada pa iti kawan ko ti kastang aramidan da. Gapo siguro tamo datob ngarak ti kayat dama pasamak no daak dita. anya nga iti maaramida kanak ko. Kat adda pa yun dito'y tay daduma kagawaan da. Unay matan. Kat anya nga rod aramidan da dita balay. Pagbalinan da kayo akatulong? Saan mo't siguro, anak ko? Nabayag ako nga agtap-tapal iti kinaalas ti ugali da. Di da urayan na siyak ti mapunuan tamangan no. Nagrigat lang amin tag sa ukat. Ay naliya, anak ko. Di nakpakadan agan dito, uy. Adday ta kayo manan ngamin nanang. Kasala ka na yun ti mangmangag ko kada kayo. Nasingpot kay launay ngamin. Iso nga aglablabos da matan. Andiyak kayat nga agnanayo na kasta teraramidan da kada kayo. Iso na saysaya at numaylasin kayon kadakwada. Gumatang tayon iti bukod tayo alote. Tapno saandan nga almanan kada kayo. Auntie Meli, aglablaba kayo magayam. Iraman mo manmat nga ilaba to'y badumi kadagiti anak ko. Kantay badumat nan ani nanang. Malmal pa sa kunchoy. Upat la apiraso ti linabaak. Sa nga gabsuon mo't tunday ta ipalpalabam ka anakan. Ne, ibagayo lang ang diyo kaya tadi kay mat pilpilitan kat. Ay na. Nagbasit lang matdagita malabaan. Iraman mo kay din. Deto'y pa kubre ka makas kada punda. Iraman mo matan. Ay, tatala nga malabaan dagita. Mano nga bulanan nga haan nga nalabaan. Sa balintangot da. Ay na, sapay nagsakitan ti sikat ko. Ay na, nag-adumat nga pambar mo, manang meli. Sige kay din. Sige Joy, ibatim dagita lalaban ita. Naantim ka mo. Entay jayan. Wala nang. Ay, unay matan ni Sally. Aging gaita, kastalatan ti ugali na. Saan apulo sa nagbalbaliw? Malapay kat kankwanan iti ugali ni Choy nga anak na. Hello nanang, apa yan? Agmalmalam ajak maawagan ta cellphone nyo. Sigud mat ano umawag kat sungbatan nyo adagos. Naglabaak nga main, anak ko. Kat manumat la piraso dagiti kawas yu alablabaan nyo ngay. Tay kurtina kan kumbre kama ipapalondri yu matan, sanaya. Ay, linabaak dagiti mureng daan tim tadida ka numasang oh. Anya? Ay nananang, suruan nyo man matagkad-kad iti amin nga ipaaramid da kada kayo. Wan kayo mat ngamin awan, no day bagada.
Ampay man tawaga kida. Ay nasaan na nako. Gulo laang ti mapasamak no awagam ida. Siyak tumula ti pagsasawanda. Saadan tumanan isidir tinapalabas. Agiyaman da tadak di ti adayo. Ala, di kay danag. Lumasin kayon to ni ti pagnadan nanang. Manuabulan lang nga awanak, anda kayo mutan di tabalay ni Meli. Agnanad kayo mat kaluditan, Marisalay. Ay na, sular pay lang da dinanang kantatang datoy. Iso nga ada karbangan mi Agyaman kay di atahan mi nga pinagtalaw. Kasano ang mapatalaw yon, isumat timang bibiyag ka na kayaw. Ay nasalay, no isidir mo manan ti panangampun na dinanang kantatang yuken kwa na ide. Nabayagay na nakabayad ni Manang Nelly kadakwada iti utang na naimbaga na ka. Dahil sukat nga raw di nakakaadaan ng tartaripato kadananang kantatang yaw. Hindi bumakit kan lumakaydan. Ta nagtatalawan nyo kat nga raw manipod iti naala yung nagititawid yaw. Anya mat datangay bagbagamat pare Nestor. Ay na, naimbag ko maano jak amor ti pakasaritaan ti biyag yaw. Agtal na kaman mat. Man nakibiyang kamat nga kumpare. Masyanak ngamin ka ni Melay. Paggarawan man ngamin dagiti anak mau. Pagtrabaho mi da. Tapno makatulong damay. Sana da ita anak lang nga anak teraramidin da. Ay awan bibiyang mo. Hanga si katimang pakpakan kanya da. Biyangot kamat. Nanang, awan mo tantay karatula nakapaskil dito'y abay ti balay. Di mat naka for sale day taalote. Wan nga rod. Saan siguro na? Nagbabawi da siguro. Handa siguro nga ilakon. Sapay karaman di tatay, lote tayo nga ginatangda. Anya nga tati pa may anda dito'y sular da nanang. Adamat agdaldalos dita. Patakdaran da siguro iti building. Wano, anya man ita. Ay, awan ang tibibiyang ta ita. No, anya man taramidan da, tabagi damat tanti ginatangda. Sayang jay inlako yu abalay tayo kan tilote anya nanang. Ay, kat insajis mo mat ngamin nga ilako. Di inlako kon. Wan nga rod. Ngamni, nakimus adagos tinaglakwan tayo. Awan pa'y pakakitaan. Ay, awan nga rod Swerte, jaya kaarubangan ng ilakoan tayo. Tama balin na pa nga ilako itinangin ngena. Apay nga awan matlangan tinalo to. Anya tararamidam ngay manang mele. Nakailad ka matlat taidtan. Ay napasensya kan ading ko. Tani mading amin ti bagpagi. Ado ti linabaak idi kalman. Ay, sapay awan ti mailuto. Anya nga iti sidaan. Awan matinagyan ti rep. Diyak ngamin nasango ti nagpalingki. Ikanak iti kwarta ata siya kung ti gumatang. Iyalaan naktuman nga rod ti agas ko ading ko. Tay pang sakit ti bagbagi. Wan, basta ada mabating a kwarta. Nay, apayan manang Melay. Kasta matan tilangam. Ay, pasensya kan anong simbre kaklatan. Ta di kamot ngamin maure aromwar. Ay, Nestor. Masakit ka kaday? Mumuspusyaw ka mag. Nasakit ti bagbagi. Kan mabisi inakpay. Awan matan isali anapan nagpalingki. Ala, umay kan manang. Ilugan ka iji tricycle ka. Ipan ka na iji hospital tanay. Sa balin titsuram. Hello, Leia. Balasang ka Tata Nestor, agyaman nakiti pa ng tulong yung kaninanang ko Naimbag kayo pa'y. Taura ang kakaruba tayo lang. Anda pa nang isakit yung kaninanang ko. Ngam nagiti kakabsat na. Nangruna ka ni Auntie Sally. Awan pakibiyangan na. Awanan yaman na, balasang ka. Kung ti doktor, ang nakaro ka no abanog ti inam sa aking mapsod. Ay, kasta ka di. O sige, tamang ipaw-itak to iti pagbayad yun dito ospital, tata. Ala, sikat ti makaamaw, balasang ka. Kat, kasano nga'y? Amo niliya nga da kay to ospital. Imposible matano, han nga agipaw it na dya iti busbusam manang. Dakdak kalam ati dawatam. Tapno damay gatang iti makan iti balay tane. Awan masidan. Awan nanti masapsapuli dya kusina. Unay ka mateng sali. Dahil ta kadilaang tirantam dito ospital.
Imbes na kumusta ang matakamsat mo, dahil tabat kwarta ti ibagbagam. Katagpay sumatibag bagak. Nagpawit ni Leia iti kwarta. Hanggang imbayad ko dito ospital. Rumor ita ni Manang Mele. Katsi ka nga rin ti mangirwar kanya na pare Nestor. Uraga sawa kayo no agimbag. Na. Na. Naganas ka ti panagniw-ngiwat dahil akamsat maun Manang Mele. Ala, pasensya am lakuman, Nestor. Ay nga, no kamsat ko la siguro dahil jay inarabis kaun. Hello, Leia. Apay mat nga pag-isula nga bayad ni nanang mo dya hospital tempaw et mo. Ninayunam ko mamat atap no aday gatang mete kanan me. Pasensya kayo, auntie. Ngam awan utang ko na yung baganagam kada kayo. Iso adidak mandaran amang ten iti kwarta kada kayo. Naa! Kastanti pa nagsungsungbat mo kanyak. Gaputa naka-abroad kan. Kunamatlan aday pampanakal mon. Auntie? Tapno ang mom niya, Leia. Awan sularte inamid toy. Iso nga ag-awit kan. Tano makarwar ni nanang mo dya hospital kat awan ang tipagyanan na. Papanawan maid to'y balayan. Anya? Kasta ti kayat mo, di sige. Kay taakman tilayang yo. Nagawa na yun na panagpuspuso na itaasalay. Si kapay ti pinagtalaw na dita balay yung agina. Bayamon, Nestor. Awan tipig sa akon amakirin ni Kierpay kankwana. Kaya't ko ti aginan na. Nalaman ang ano sampay lang tagnag dito'y bakante asilid dito'y balay. Sana balay, anda na kiti babae nga anak ko dito, yung mga sikasukin ka. Nakababain man. Ngabagyaman naklata, Nestor. Ni Apo Diyos di mang supapak iti kinasayaat mo a tao. Pag naadan nga rodin ni auntie ngay nanang, Adda ka no ije balay da pare, Nestor. Husto pa lang dya atap ko kat. Adda relasyon dagi je nga duwa. nga ta nanang? Ay na, haan na nga basta pag iyanan ije balay na no awan relasyon da. Adda limad nga relasyon dagi jay. Leia, anak ko. Adakan. Nakigtot kayo anya, nanang. Jak imbagbaga ti panagawid ko. Ta sigurado nga agpilit kayo manan amang sabat kanya. Katam mo ka marigatan kayo nga agbiyahe iti adayo. Ay, nanak ko, aya. Kailiw ka una yan. Ay, wari siyak kailiw kayo matan. Ni Tata Nestor ngay, ayan na. Awan dito'y balay da. Adda iti sabali a lugar. Taidya iti ayan ti trabaho na. Dagiti la anak na ti adda dito'y balay da. Ay, kasta aya. Mala, rumar tayo nga rod nanang. Adda pa panan tayo. Sa dino, anak ko. Ne, addamat gayam baruan na ipatakder abalay dito'y sular ti kaaruba tayo. Apay ngay nga data dito, anak ko. Di mo't nasaog iti akayat ko alumasin tayo iti pagnaagdan. Di adamot tan bukod tayo alote kan balay. Di mo ko na una. Nanang. Adda ginatang ko apasat ti lote ti kaaruba tayo. Diyak imbagbaga kada kayo. Takayat kayo asurpresaan. Anya, ay na. Diyak laim pagarup, abalay mo gayam tinaipatakder dito, anak ko. Anya balay ko. Balay tayo, nanang. Kukuha tayong daytoy. No, kasta. Balay daman ang milindata balay nga naipatakder ita. Nanang. Ne, nakaurnong nga rod ni Leia ha? Kat iso ti inggatang na. Kat anya pa'y ngay? Nanang. Simang patgaya mo nila ya. Kat anya nga rod tararamidam ngay. Rubwata mo na dagi dyan anak mo tamapan tayo ijay. Baka ada pa sa rabo na kanya tayo. Nakababain sa mo nanang. Pinagtalaw yun ni Auntie Melly dito'y balay. Amang ano kagura data yun. Ay haan. Apay, nohan nga gapo kada lolo kan lulam. Napintas aya ti biyag datad tangagi na. Day tatay saksak day ti panunot da. Si Mang Patkamat Gaya man Leia. Di ka pa'y nagparek na. Ha? Ayan nga'y dagiti pasalubong mo kanya me. Ay,
Naunaan kami sa matan. Nag-adumot tinasabat mi nga karo ba nga nagapuitoy. Imay da kano na kay Sarabo. Nag-adumot si bit-bit da. Ayan nga ti para kanya me. Auntie. Chocolates, kan sabon, kan toothpaste. Dapay bado yun dita kada insan. Agbibingay kayo na. Kanda ito sandal, auntie. Pagbagay yung laki ti dito Thank you Ngam, cash ngay. Ha? Ay, pasensya kayo auntie. Awan maitid ko cash. Anda ngamin nang usarak iti kwarta. Ha? Imot. Naka-abroad ka lang. Nagbalin ka matan nga imot. Saan kumabot akasta ti pa nagsasaom di ta ka anakam. Maawatam kumamot ading ko. Noawan maitid na akwarta. Tada ka nga ron naggastusan na. Limasto kayo kit di Taging babak nang kayon. Nanang! Tulungan da! Mauluran di balay tayo! Ha? Ay, di balay me! Maruram ka no! Ay, naawanan na kay mo santi balay tayo. Anya nga mente nararamedyo aya? Nagayayam iti apoy dagiti apo ko yun, nanang. Han mo gamin mat nga banbantayan na kita anak mo? Ay, anya ngayon tatatipagyanan tayo. Awanan ti balay tayo! Ala, agnaid kayo pailaang dito'y balay. Kabayatan ti pan nakaaramid ti balay yaw, sali. Agyamanak manang mele. Mabainak ko mga mawan mat sa balay nga maasit kan me. Nagtatangsit mat dagi jay anak ti kakabsat ko. Handa kami kayat nga tulungan. Si kalang tiri kasing putan nga kabsat ko. Uray saan kayo apudpud no akabsat. Impatag kayo latta, sali. Iso adi ka madanagan. Tasidadaan aklata tumulong kada kayo. Itilikudan tinararamid yo kada kami. Day tangarod ti pagbabainak launay. Nagsingpat kalata nga orekas jay tinararamid ko iti kalabas. Sorry, manang mele. Ala, napakawan kan ading ko. Katsapay la kuma, tagbalbaliw kan. Iniino tanay patakder mi ti balay mi babaan ti tulong ti gobyerno ken babaan kadama ng meli. Uri sana napintas a balay tinapatag adda pagnaedan mi. Sinulnitak nga rod ti nagbasulak iti kabsat ko babaan ti panang tulong ko kadakwada iti kanaka. Kas kumay ti panagdalos, panagluto ken panaglaba. Alakastan tugay mo sali. Alagagayam ditan tinagpatingkaan di tapakasaritaan diti drama tayo. Manang Biyana! Ipapay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti Tunggal Maysa. Manipod kani pagayam tayo nga alison saan naapudpud no anagan ti may drama itangam sakpay na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kan makablawang pay da Jaime Rodriguez, Amelia Banglag, ken ni Leonida Carambas, dita Alicia Isabela. Kasimanti ko na ni pagayam alison. Dear manang biyanang, pakaragsakak no agsusukat dagiti nobyak. Ket nagsikugdan kaslawan anya man na kanyak. Awan pakibiyangak no adda mapasakitak, tatilaang pakaragsakak ti pampanunutak. Rugyak man ti agsalaysay. Masikog ang genubiam. Yung pa urnong mo alisam. Kasano ang maikasal mo nga? Di yung panunutan day ta kasar-kasar ta. Awan ti maangay a kasar tatang. Kahit kapilitan nga awan pa'y maangal akasal Taawan mo pagkasar mo nakaw. Sana day ta tirasaon. Anya nga lang. Di na kaya dagiti dadakkel ni ay sa mga sawa kang kuwana. Anya. No di na kaya di saan laang. May di tapno mailisyak iti gastos. Ay, una yun na. Kasano mga gamin, akaya tinda ka, kitkasta ka ba? Awan lang arudan ti trabaho. Agsusukat pa, dagiti nubyam. May mayat susukat. Yung tiagrurotap. Nita, agpilosupo ka pa lang ba? Sardi nga mo, tikasta nga aramid mo. Tama nga numadaksan kan tao. Awan ti pakadaksak. Da, Dalag yun na ya.
Amok ter Aramida? Kahit kasano nga rin tisikog Genovia. Di suportara. Anyat isuportam ngay, kaya awam mo trabaho. Agtrabaho ka. Wain, nagtrabaho ak tao. Na, Nagrigat mo tagaplay ti trabaho. Sa anak mo ngamin a profesional. kitoraan niya at trabaho di basta nalinis sa trabaho. Taplo, ada pangalaam, iti pang suportam ka iti putot mo. At dapat ay imuna putot mo. Agkurukurang ka lang arutin keng kuana. Nagputot ka pala sa balay. Di aganos da. Eh, No nya maitad ko ak anusan da. No awan di pasensya. Kano ngay nga klunin nak Elisa? Damag kumat nga da ka no nobya, kat masikog pa yan. Nabayagan nagsina kami tinobya ka. Ha? Kaano pa'y? Nasurok ang makalawas na. Hindi ka kumabasta mamatilatan iti manggag mo Tadida mo tilawlawatan da. Siya ka ditipat yan. Apay nga nagsina kayo, Alison? Di da kayat dagiti dadakkel ti babae. Iso binaybay akmet na. Iso da katikam kamata kaon. Oh, no di da kayat san lang. Ha? Sika nga ti kayak ko Elisa. Iso nga klunin na kuman. Chick boy kan samat, Alison? No iday, wang aklunag. Ngam no ita, sanay. Nagbalbali wakaon. Sikam ti maudi nga ayatag Elisa. Ay, sige nga ron. Aklunan kan, Alison. Ay, tingkyaw. Ay, Ah? rumwarta nga ron ta intag date. Ha? Pagditantangay? Kainta mga niti turo-turo, Kalpasan na kaintag pagna di parkay. Namabanog tahan. Inta ginana. Inta, agit ida. Paginanaan tangay? Mamto, Hala, agrobak ka. Ingkag di ko sahin. Tapno, nabanglo tang agwayaw. Kunang agpasyarta, ngam sabali mo to imayan ta, Alison. Anya ngay, nailaw ang talagat nga roda na din na oras. Ay, ayatan ka ngamin, Elisa. Iso, paset ti pa nagayat ta adwa day tao, Sapay ko mga rod, tadinak tulokon. Saan to? Apay ko mga ramidag ti kastangay, nagbalbaliw ang ruday. Si Kanti Painal. Kat, anya nga rod ti plano mi ti relasyon tangay. Agkasarta ka din wano saan pay. Sampay mo, Ipahapasta pa'y mo ti kuy-kuyaw. Enjoyin ta pa'y ti relasyon ta kasag nobyaw. Sakbay ti kalaysa. Makauray day ta kasar, Elisa. Nakapas nga yakon. Nakatanggadak pa yan. Nga maging gaita, di ka pa'y lapim masyar iti balay. Iso nga inyag kon diti balay yung tiyanak ta. Tapno makita mo at Alison. Ha? Kita mo tanak mo na, karupropam launay. Ubang mo ta. Apay ngay may kamay. No kwarta ti kasapulan. Awang may tagkaw. Awang pa'y trabaho. Kagsalukag ka, tapno da may suportam dito anak mo. Kaya't mo tagdarumak. Ay, kwa, sana. Ay, maawatan na kumamay. Awang pa'y magtrabaho nga raw. Awang mga awak kanya nga trabaho. Awang kano bakantay. Iso nga ano sampay lang Sana balay, tanuad lang to ti trabaho kung kumang tedak to iti kwarta kang ka. Oray binulan no isaw. Urnusan tangaminan ati amin kadata. Taura siyak tagtrabaho, tawawiram ta anak ta. Sana. Naupayak ka dagi kadadak kilmaw. Kunang bilan asino dagag sasaw. Imparo pa dagag kanya kaon, adidak kayat apara kang ka. Tais tambayak ka now. Di umadayo ta. Lumasin ta iti pag naadaan. Sana. Sorry Gapoy ti impakita, dagiti dadakil mo kanya. Napukaw mo, ti panagayak ko kang ka. Anya? Tayabas to nga ro ti anak ta. Mangtod kay ti kwarta. Awang nga trabaho. Apay di ka makawawa tayo. Gagawa ang tag sa iti trabaho Ikang kay ti makabulan na pawayway. No di ka pa lamang iti suportam talagang ang daruma ko nalisaw. kahit kaano nga rin ang malanitan ti subil nga paray. Ikasal mo na Genovia. Ay, awang pa'y kwartak paray. Ang gulurno nga pa'y lahat. Kasano ang makaurnong nga paray ka. Awam mo trabaho. Ay, uwang nga raw. Awang mo nga may mastra ka na trabaho. Ay, ang mga nodam mong paray.
Ano kaya mo baray? Umay kan iji pagtrabawak. Ang sapsapol ni Nana Maria ni Timay sapay ahardinero na. Basit sa amat ti suldang. Sakto lang baray. Maya ti jay tanasing petibus ka. Istiin ka. Iso alibre amin akanan kanda dumapay ama sapsapol mo. Sige mga raw. Tanay. Reng-rengen na di na anak nga ikskam. Agdaw-dawat iti suporta ka. Awa maitig ko pa'y Tawan pa'y mula trabaho. Sige gayam ti ibagbaga ni Ruel nga isarag na. Anyat nagan mo? Alisaw na na. Okay nga ron. Panawan kayon tagbiyahe kami pa'y. Itulod mi dagiti order asabsabong. Ruel, siganti makamoy ti gayem mo, ha? Isurom dagiti aramidan na ditoy. Okay? Wala na. Sige nga, Rod. Panawan kayo, pay. Naitada si kasunta mula ni Nana Maria pare. Nagato ka sapsabaw. Ilakla ko na kita. Iso ti business na. Adaw ti pang ibagbagsakan na itimula na sapsabaw. Apay manutawin ng tiamo ta paray. Nasurok sa mga 16 na. Aw! Saan mo amadlaw? Nagsiksin yun. Wala pare. Nasikaso nga iti bagina ni madam. Adaw ti kwarta na pagpapintas na ko naman. Pau! Nagpintas pa'y mulasog ti pamagina. Bagay na di surpan na. Tanagpo daw. Ayang nga kasama na paray. Diyan mo pare. Saan mo amaw awatan ti bagbaga na? Nagduma. Ibaga na abalo. Nuka. Ibaga na asina. Saan mo makainom? Ibaga na bakit abalasa? Anya? Agin inom diyan mo ta? Ay nakaro paray. Mamartal ni Nana Maria. Mawan mo makikita ka asawa na. Balo siguro na. Una saan? Nagsinatan. Alison, nasaya at nagawid ka. Masikugak matan. Ha? Naminsyam na ilawan ta masikugkan? Ha? Ni, apay akas tati sa umngay. Apay adi mo pa dyan asikat ti ama to inawag. Saan ko mamatakas na Si lang matinaglaw anak. Si lang matilalagyan na kirelasyonak. Nalagi ka nga ro tagsangit ay. Ala ka ay wanam nga ro ta si kugmaw. Ikasar na kun ata masikuga kon. Dumanon kayo kanon ko na ni tatang ko. Awang ro kwatak. Agurnungak pa'y Uray tulagan tayo pa'y lang ti kasarta Uray agkasartan to inton makaurnong kan. Basta matulagan ti kasarta. Sapay jak pa'y nakasagana. Aguray man pa'y. Di na pa'y malarang-rang-rangay. Tanay, mariribo ka na. Di ka pa'y lumumay ti balay. Ta kita ino kasano ti aramidan. Kay, kasano daytan? Duwan tinapututam, alisaw. Anya nga ikaw saram ang mga kasarkin ni Elisa. Kit awan pa'y makwartam. Jak pa'y may kasar. Imbaga nga agurnungak pa'y. Kanayon nga umay dito'y balay ti amana. Kinuray ni Elisa. Sumanubli dito'y balay. Pagsasaritaan tayo kanon, ti kasaryaw. Oh, daguli mo dagi jata tao. Kaslamot tumaray da tao. Gagangay na abarok. Tamasikog ka nga rudan, Janubya. Apay kamin alang sikog kamalay. Sige, jak subli di trabaho. Jak pa'y lagaway. Tama estresa dito'y balay. Alison? Ay na, apaw, kinidayanak to'y amo niyo. Alison? Natak kinidayan na manay. Pahingataan. Ambom, naggwapo ka man. Ay, thank you, ma'am. Ay na, nagpintas ka, mate. Nagsiksi ka. Bagbagay mo ta nagkita nga bestida. Nagpudaw ka pa, ma'am. Thank you. Umay ka tayong tagmerienda. Jak pa'y mo inalpas ti raramida. Basta, umay ka. Madamdaman tunday ta. Inta pa'y agmerienda ijay silid ko. Ada ref ko ijay silid ko. Iso nga ada ijay ti meriendaan ta. Umay kan. Namwak amaro ka pa'y. Iso nga amok adakal dinamnamak kan ka, Alison. Nana,
Apay, balasang kapay. Balo akon, Alison. Kung nagagbakbak kita ka balo, ngam, narigat matgayam ti awan kan kanduana. Anda ka din nobyam? Ha? Ay kwa, awampay. No kasta, arman na kon, taklunan ka adagos. I love you, kunamon Ha? Tasong batak adagos dayta. Alan, arman na kon, Alison. Hasta mo na tinaramin na kanyang idebaray. Yung yak tinuto pa. Taim baga nga dasawak. Tamo na ngamin ide, baruak pay. Ngam ide imbaga nga dalasawa. Sinardingan nakmatay. Anya? Sa bagay, ubing pa'y mati lang ni Nana Marian, paray. Kasala kaya mo. Pampanunuto nga main. No ni Nana Marian ti pakirelasyon na. Di saan ako problema iti kwarta, ha? Ne, kita ma. Di ka dardarat sudos paray. Panunutan pa na imbag ta, mga nung mailaw ang ka. Sama siguro. Awa magdakis na tawa mo asawa. Ngam kasanon genubiam. Masigog sabayan. Sinak, day galing paray. Marian, hanay. Aday pudnokan ka. Sapay kumaata, di nakagura. Ha? Anya dayta, honey? Kwa, ada dua na si kugak. Ingkang kama da bagida kanya. Ang yak kaya ida. Si katilab kaw. Isu na lang ta problema ti suportak kadagiti potok kaw. Saan na problema dayta? Mabit lang, ah. Oh, atoy. Nay, apay na ito akwartahan nay. Itid mo asuporta dagiti putot mo. Basta ikariem asyak laang ti babae, iti biyag mo, Alison. Si kalati ay ayatang. Isu ajak mabalin ngagbawin iti sa balay, hanay. Nadamag ko nga da ka nung trabaho, misong imayak, Alison. Ay, Nay, dayta. Apay, dayta lang ngaya. naglastog ka? Itupak-tupak mo mulat tanti kwarta di talamisaan. Una tano dayta la suporta ti anak ko tikid daw magmay pay ko ah. Alam day kanta pumanaw kakiting. Apay ngay may kami Elisa. Anya masapol mau. Apay nga yakas jet ibagbagam iti text. Anya asina nga ibagbagam. No nya imbagak ititiks ka. Waka day jet agpaysaw. Suray. Ngimawang maramida. Na nagbaaw mo tinti pa nagayak ko keng ka. Anya mabaling ko ngay. Masikuga ko na, Alison. At danton anak ta. Kasarlangan ti kurang ta. Kasanon ti agbalin nga anak ta. Ti may papaniti si Kugma. Nakasagana ka mang suporta. Atoy. Pauna suporta day ta. Nay. Ha? Ganak ka. Mang tidak to iti gasto sa medyo ospital. Uray di private ng ospital ti paganakam. Mabalain. Ta kabalak abayaran ti gasto sa medjay. Anya? Alison, limbastog kan sa hamat na anak ka. Nagsasao ka. Kung namailan asino kan akabaknangan. No suporta lang ti kasapulan na kita babae. Itagaw. Nay talaga ya. Basta di da idildil ti pagida kanya. Ta jak kayat idan. Di ka nagpalastaw anak ka. Lagi pa. Asaan mo akwarta. Ti pagpalpalastog mo. Oh! Anya samit. Agasawa kami kani Marian. No nya kwarta na. Kwarta mitang. Anya nga gasawa sa asawa mo. Di ka pinagkasal. So nabali at agkasar kami to tata. Busy ngamin na kanayon ni Marian. Iso adi na pa'y lamasahan o ti may papaniti kasarmay. Ay, ano, timangmangag ko nga ibagbaga dagiti tao. Kwarta ka no lang, ti kinayat mo kini Marian. Ahaw, sa wanda ti kaya da sa waring. Apal dala kanya day ta. Awang ngamin Marian da, tata. Agrobot ka, Alison. Darasam. Apay, papana ngayanay. Pumanaw ka pa'y laang dito'y balay. Darasam, tama ka numasangpat. Ay, sus. Anyagay. Adan, nakabaybayag kan tumat. Asino ngamin ti dinteng ayahani? Ala, mapan ka nga ro di dyan silid ni Ruel. Ala, amin akawas mo dito'y silid ko. Darasam. Apay ngamin aya. Di ka maawatan.
Basta pumanaw kan, darasam! Pudlo gayam, tindang na kanya, parang. Pudlo? Nga adagayam lalaki. Kat pinagnaid mo pa yan, dito'y balay. Kuha, Ador, agpalawag. Mariang! Apayan niya kaya sa hunday day! Ayan eh! Nagpiliwan tata! Ang pili ka, bugbugan ka, wano idarom ka. Ha? Apayan sino ka kaming tata? Siya tinasawa ni Marian! Anya! Mariang! Apay ko naman nubalo kan! Antay ka! Ang pili ka ko nak. Idarom kayo, wano bugbugan ka. Agpabugbog ka na, Alison. Narigat ti maidarom. Narigat ti mabalod. Alala, agpabugbog ka. Langaro da! Tigay! Padano ka kaon tata! Ay! Ala, mangankan. Kag tumarka iti agas mabaraw. Iti yung tagka bibikaw. Haw! Ga makapangan tatang. Ikarigatam. Tapno baka tumarka. Nagsakit ng organ. Sana dakot yung kariri na kisakot. Aral ko. Kay, basol ko nga ng tigas na nagpanagablo ko. Basol mo ba ilan? No apala ba sa magtigas-tigas ka? Si kalangarudan tibas asikaso. Siga pala tagot. Tapos. Sorry tatang. Kundi palastog ka. Ibagbagam abak lang ka. Tabak lang din nakarelasyon mo. Ngamadtama gaya masawa na. Anyari ka? Tatang. Kaya, agawa ang tagpaimbang. Tagtrabaho ka ba? Tapno, anda pagsuportam ka lang ito'y dwaputot mo. Agsalukag ka. Trabaho ti bilukam. San asyugar mami, nawatam. Tatang. May ikaw. Insang sangit kulatan tikas dyan nagbanagak tabasol kumat. Tapaman na nagimbag nagiti sugat ko, ingka gumaak ti nagsapol iti sabali at trabahok, kat kasi na nakastra ka kiti may sa pabrika, tapnada pang suportar ko kadagiti anak ko. Kat baruak pay lang aging gayta, takaslawan matan iti panunod ko ti mga sawawan numakinobya, tadagiti latan anak ko ti ayan da atensyon ko. Alakastan, to'y pagayam mo, Alison. Alagagayam ditaan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam Alison. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.